Ang salamat di mo dong. Kunwa ka pa, ambot. Kung unsaon ko na lang kakin ni mga problema nga nag-abot-abot na ko. Lola, ano nakaingon man ka? Tungod nimo gihason mo sa problema. Makasasa manggod ko ni Adto dong. Sa batanon pa ko. Naglunang ko sa lapok sa kahilayan. Nagbaligya ko sa akong dungog. Sayo man kong nailo sa ginikanan. Nga, nag-inusara ko. Igor akong nakagraduar sa high school. Kanya, nakaemay ko babaeng buglupad. Mao nga, hangtod ako. Nahimos ng babae sa kagabion. Nagbasol na ka na, dili ba? Odong, gani, dihang nanganak na ko kang Santi, may pauli ko sa probinsya. Ug naningkamot ko pagtikad sa yuta, kakabilin sa akong ginikanan. Pero, ang maong yuta, nahanaw na mo. Tuod kay may mga taong hakog. Dili paigo nga, disakmit ang among bahay og yuta. Di pa bilanggo pa yun si Santi nga way sa. Og karon si Leo nasab ang gipabilanggo nga way sa. Ang nakapait. Kay wa ko'y ikatabang. Wa ko'y nahot. Tiguang na ko. Dili na mo andar ang akong utok. Unsaon ko pagtapang nga akong apo. Wa na ko kahibaw. Unsaon nga magkapundok pagbali ang akong pamilya. Wa na gyud ki. Hi, good morning, sir. Sir, oras na sa imong pag-exercise na ato ta sa gawas para i-exercise na imong tuhod. Nahinay na sa kaglakang. Exercise na sad. Oo, sige. Gikan ko kabat-kabat ko. Ya, sige, go. Sige, ha. Yan. Yan. Hinay-hinay. Okay. Ya. Ya, alit, sir. Niti ko. Oh, diri. Di pa ba ako makasalig sa tintil? Oh, nahibaw ko, sir. Sige. Ang go, nalimot kas go. Oh, go. Sige, Go. go. Gi. Di. Gi pa. Go. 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 Ha? Uy, hinay lang, ha, hinay. Hinay. Niti ko ha. I-balance ang imuhang lawas ug ang mga Bubuhay ko. ikil. Gigi. Ha, sige. Sige. Naara ko, Sige, ako buhay ya. Go. Go! Yan. Sige pa, go! Yan. Very good. Gigi. Go! Go. Okay, very good, sir. Very good. Sige. Sige pa. Balance lang ang paglakaw. Ang imuhang lawas ug ang mga tiil. Sige. Yan. Ako buhay ya. Oh, dili. Dili, arita diri, nahinay lang. Ha? Jud. Okay, go. Murag. Sige. Apaway na ta. Oh, sige. Jud. Murag.
Murag dili na kayo makurog ang akong tuhod. Mao ba? Basta na akong mga kamot. Dili na kayo makurog. Murag, pamati na ko ba? Murag, paingon ako nini sa hingpit nga. Pagkaayo, basin pa unta. Praise the Lord, sir! Nagbunga na gyud ang akong pagrehab nimo. Salamat kay Judy sa imong pagsakripisyo pagmassage nako kada adlaw, kada buntag, inguman kada hapon. Ug salamat sa imong pagsakripisyo nga mag-itos kagabon para i-massage nako. Dako gid ang akong pagtuo nga maayo ko ini ang imong gibuhat nako, dako kay gikatabang nako. Salamat kayo. Tinuod yun na, sir. Mao yun na dako kaayong ikatabang. Plus pag yun, sa pag-inom nimo og tambal ug sa imuhang mga vitamins niya. Mao ra yun yung number 1 factor, sir. Kanang pag-inom nimo og tambal sa saktong oras. Sige, sige. Sige pa, ilakang na imong mga tiil. Sige, ha? Yan. Okay. Okay, murag. Oh, hapit na yun na. Himpit na yun ng imuhang kaayuhan, sir. Yan, very good. Murag doon na ni alibyo, Judy. Kapoy. Sige, anak yun na, sir. Natural ra na. Sige lang. Iya, Judy. Sukan nga, ikaw ni nag-atiman ako. Kanunay nang namonitor ang ako bang pagtumal sa akong mga tambal, sa akong mga vitamins. Tungod kay, di ka man masipyat sa pagpatuman ako nini. Sa ako nagkaingon nga nimo, salamat kayo, dako kayo kagikatabang sa akong kinabuhi. Sige, sir. Padayon ta, ha? Aron na-exercise yun ang imuhang mga ugat-ugat. Kanang imong mga muscles. Sige, ha? Unya, buhian ta ka, sir. Sige lang, ano na kaayo kumpiyansa? Kay naaraman ko. Ayaw ko biya ay ha. Oo. Tayo sa kubuhi. Sige, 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 ha? Sige. Ang go nimo. Go! Hinahinay ko buhi, ha? Hinahinay ko buhi. Ayaw sa. Ko kabalansi. Sige, sige. Go, Balance, go. balance. Go. Oh, go! Yeah. Go! Ya, ya, sige. Ya, sige, sige. Naawa ko, ayaw ka pala ka. Go. Sige, go. Sige, sir. Sige, sir. Oy! Sir! Sige. Sige. Sige, hinay, hinay. Hinay, hinay. Yan. Sige. Ay, salamat. Oh, ayaw nagkabala ka, sir. Gaya. Hinepot. Oh, hinay. Okay. Sige ha, buhi anak ko ha. Okay. Sige, buhi. Go. Sige, go. Sige, sir. Sige, sir. Ay, palayo. Oh, dili. Dili Go. lagi ko naara ko. Okay. Sige. Go. Sige, sir. Go. Sige. Sige, hapit na. Dali. Ay, kubiya. Oh, dili. Takabiyaan lagi. Naara ko. Sige, ha? Ayan. Sige, sir. Sige pa. Ni alagi mi dailids. Kaya doon na mi toyo mo. Si Dong Leo ba? Tuwa man yung taon sa prisuhan. Unya? Kanang, kung usalig unta na mo, manghuwa mo tabi kwarta in taon para ikapiyansa. Mga ba? Sus, day pinyang habibiya ni mo. Gusto din ko matabang ni mo. Pero ang problema day pinang, tao na sa day pinang, wala manggit ko'y kwarta. Buboy yung mga tanang! Bisit! Magkalagwa! Kausa na si Carmi? Nagyaw-yaw mo? Mahibong kumanta ng mami nga. Muna anak ng ginasya. Maghilak ang adlaw, kundi makayaw-yaw. Sapot na sa tingali nga. Kaya ako man nagpildis kasi nagabi. Nagbuot-buot siya? Yanara, imo sing gitugutan? Ano ikaw na may magbuot ron? Unsa ikaw na adahon? Ha? Hain man ang malangibon tuwa siyang amiga? Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan.
apan ug nganumang gimbutan sa kahit